Just wanna thank. Mm-hmm. I bless your name. Thank you, Lord. Good morning, everyone. Thank you so much, Lord, for this brand new day. Hello, everyone. Good morning, good morning, good morning. Mayong buntag sa tanang mga kahigalaan sa kahanginan. Yes. Once again, good morning, everyone. Medyo dugay mi karon kay dugay kaayo nakamata tungod sa Linog, linog kagabi. kakusog kaayo. Mong kayo da yung epicenter ato no Yawa no? diri sa amo ang dapit. So Yawa no? kusog-kusog gyud. Thank you kaayo sa Ginoo kay kanang dali ra siya na human no kay kung gidugay to murag hadlok jud kaayo. Kusog yun mo. Yes. Suon. So dayon Magnitude 5. nakahisgot-hisgot may gabi nga grabe gyud ang mga panghitabo karong panahon na unya dayon nahinumduman namo sama ni adtong linog nga wala ta nakapangandam no gani ang atong mga earthquake drill dili gyud nato magamit tungod kay sa kukuyaw natong niadtong panahon na labi na gyud ay nga kagabi is magnitude 5 ang amo ang dapit ang Mongkayo no. Meaning, epicenter among kayo. Yes. So, din sa mong kayo, na, kuan, phone o kanang anan sa linog. Yes, So, namang gyud ka diri. Namang gani mga unsay tawag atong nakalimot ko unsay term anang mga leaking. Oh, anan sa linog na alis mong kayo. Hadlok jud siya no, pero nganong hadlok man ta nga naaman ang Ginoo. Sa tong Yes. pagkatawhanon apan kanang after ma-realize nato nga naman ang Ginoo sa tong kinabuhi. So bisag unsay mahitabo na ang Ginoo, no? Medyo una ko nakamata sa imo no. Pag una ko nakamata. Then pero ang among anak jud pinakauna nakagawas sa balay. Very good na Nasa friends. instinct. Ing ana yun na siya katong nangaon pud mi sa Davao unya kanang naglinog. Siya ang una nakagawas. So ako nisunod siya unya naman sila sa pikas kwarto. Ako medyo naulahi ko kay napako gipukaw nga isa akong manghod no dugay nakabangon ako na lang yung gialsa aron makagawas mi. Yasa. Thank you so much sa Ginoo no dili jud tiaw ang mao nga panghitabo kagabi kay so naistoryahan dayon namo ang pulong sa Dios nga nagaingon diri sa Second Peter chapter 3 verse 10 ingon dinhi apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaa niini. Dili tiaw no tungod kay pulong sa Dios ni siya mahitabo gyud ni siya dili ni siya buhat-buhat sa tao once nga naa sa Bible mahitabo gyud ni siya. So kagabi nga panghitabo mo to among nahisgutan nga pagkakuyaw gid ay kung kuanta ba relax ta sa tuang kinabuhi Tulog-tulog. magtulog-tulog ta sa tong pagpangalagad sa Ginoo niya sama ni adtong linog nga nahitabo kagabi mukalit lang ug balik ang Ginoo ang pangutana igsuon andam bata sa ato ang kinabuhi. May tungtana, Yes. nga atong Maputo ako tubagon. ang napanguntah na gabi sa akong kaugalingon Lord. Kung katong linog mao to ang imuhang pagbalik andam ba kaha ko, no? Kanang mga igsoon kanang kita makawatan sama sa kawatan. Uy, ang kawatan mo abot yun sa itong panimalay nga di ta kabantay Yes, ba? wala na to gidahom nakaagi man tana no nga nakawatan ta no. Nasudlan sa kwarto. So dili gud siya damhon no. Sama katong linog lang gud akong gi-example gabi nakaingon jud ko sa iya samtang nag-istorya mi nga what if nibalik ang Ginoo no ing ato. Nakaano pa ko sa kagalingon andam ba kaha ko? No kana jud dapat atong ipanguntana sa matag adlaw sa atong kaugalingon no. Tungod kay biblical na sa Bible, once nga nasulat diri sa Bible, mahitabo gid na siya. What if nibalik ang Ginoo kagabi sama ni adtong linog nga niabot og kalit? Unsa kaha, no? Lagi na usa ka pangutana nga andam batas pagbalik sa Ginoo nga sama sa kwarto wala nato expect nga mabot sa panahon na. So kala nga pangutana kung
kung ato nang i-determine sa ito kasi kasing spiritually, dapat everyday, Every andam day, ta sa check kanunay. na to atong Everyday ta kaugalingon. sa kanunay, andam Hadlok ta. kaayo, Jud. Spiritually. Yes. Hadlok kaayo kung wala ta naandam sama ni adto. Tarantar lang ta ni adto kay linog no. What if pagtan-aw nato nga na ang Ginoo, nibalik na siya or rapture na. Andam ba ka atong kinabuhi? Muna ang pinakangilngig nga panghitabo sa atong kinabuhi kung dili ta madala sa rapture. Dili ta madala inibalik sa Ginoo. Muna gyud nga pinaka-importante. Usahay makaingon ko nga thank you gyapon Lord sa mga panghitabo nga sama ni anak kay it's an opportunity for us to check ourselves nga Lord na align pa ba akong kinabuhi diha sa imuha. Align. Diba? Yes. Kanang hadlok kayo gyud kumubalik ang Ginoo nga kanang wala ta diha sa iyang wala ta sa iyang presensya. So mo na nga everyday although dili man jud malikaya no makasala ikaw makasala ba ka? Oo, tawag Yes, ko. of course, Sa kada una sa pulo ug sa buhat. Yes, bisan sa tunguna-una no bisan wala to gisulti nakasala na ta So, na. ito na, pagpugong Una-una sa sala ta og sa dili nahuna, maayos atong isip. Maabot din sa tunahon ang sala gunya nahuna nga sala sa una tunay badlong na tunay siya sa by the precious blood of Jesus gihinginan ko ang sala sa nahuna sa pulong ug sa buhat. And then every day check ourselves no. It is a reminder dili lang sa inyo nga nagapaminaw karon ko dili sa mo mismo sa akong kaugalingon Lord hadlok jud kayo ko ever since katong bata pa ko kay kabalo jud ko sa about sa pagbalik sa Ginoo kay reader man jud ko og Bible since bata pa ko. Ako upod. Yes, so ganang najud ko'y kahadlok ka na nga kanang what if pagbalik sa Ginoo dili ko madala so mo jud na nga it is a reminder for all of us nga kanang mag-ano ta kada adlaw sa atong kinabuhi dili nato palabyon ang adlaw nga wala nato na check ang atong kaugalingon kung na-align pa ba ta sa Ginoo. So kung basin na ako yung mga kaubanan diha nga nasakitan mo sa ako pasaylo ako no? Sa lapog ko kung Yes. sakitan ka sa Kana jud ang ako ang imong bana. Kaya dyan ang importante mo bitaw nga bisan sa magtiayon kung pwede it's a mandate jud na kung mag-away mo ayaw na jud ninyo pabuntagi no kay dili matulog nga kanang na kay hinanag Bugat kasi ingana ba kasing bugat. ingana ba nga mobalik ang Ginoo og kalit niya na kay mga tinaguan diha nga dili maayo so usa gyud ni kapahinumdom sa ato ang tanan na kanang magkuan ta sa ato ang kaugalingon mag-check ta matag adlaw di nato palabyon ang adlaw nga kanang kuan ta kanang wala ta naghinulsol atong mga sala so matag adlaw gyud check ta sa atong kaugalingon in order to be ready for that day nga giingon nga sama sa kawatan nga moabot ang Ginoo no. Jud no kay nindot man lang diya sama sa kawatan nga mabot ang Ginoo magbantay ta sa kanunay nga andam ta sa iyang pagbalik meaning we are ready spiritually ning andam ta sa iyang pagbalik meaning to say ang imong ministry sa Dios nagapadayon magaampo mga limpyo konsensya unon kasing-kasing Yes. batukan ang sala o ang mga bisyo dinhi sa kalibutan. Yeah. Shout out ma'am bani or sir Kinsa man ni? Auri Herbito. Hi ma'am Auri Herbito. Ma'am Siguro na no. okay mama Thank you so much for watching ma'am nya. Live. Ato gyud ning spread kani nga good news sa to ang mga kani nga word of God sa to ang mga ay Ma'am Sel. Ma'am Sel daw siya. Ato jud ni i-share sa ato ang family kay ako ambot sa among duha is nangandoy jud mi nga pagbalik sa Ginoo. Dili lang pud kami ang sa whole family jud na madala jud inigbalik sa Ginoo. apan dito yung ba sa it is our we are individually saved. Yes, individual. Walay dili by family. May lang unta ba og kanang parehas lang sa By sakyanan. cluster. May lang tag parehas lang sa sakyanan nga kanang dali sa sakay na diri ana ba. yun siya. So kanang dili gid siya pwede nga magdal-anay ta. Iyahay ta ingon bitaw sa Amos 4:12 prepare to meet thy God. So andam bata. So kung siguro ang mindset sa matag katawhan magandam sa pagbalik sa Ginoo, siguro gubot ang kalibutan no. Oo. Kay
hadlok man ta makasala. Although makasala jud bisag unsaon makasala jud Yung pero sa Bible no, ato lang ano sa kanunay, we are now in the last days. Last days katapusan mga adlaw. Pala katapusan mga adlaw, taas na siya sa atong tao kay kana siya mubo lang diya sa side sa Ginoo in the last days. Walay makatagna kanu sa ang last days, but we are going approaching to the last days. Andam na ba kay igsoon? Kung ako yung nun, yes, amen. Andam na sa kanunay kaayo. si Ma'am Maricel man day ni. Kauban daw sila ni Ma'am Krisha. Maricel sa Manggayon. Manggayon Elementary School. Hi ma'am. Ato i-share ni sa to ang family ma'am kani nga word of God. Kay wala jud nakabalo bitaw kanus mo balik ang Ginoo. And ginapahinumduman ta. Thank you sa word of God nga nagapahinumdum sa ato sa mga angay nato nga buhaton yun sa matag adlaw. Kulba jud kaayo siya. Basta kay example na lang nato tong nahitabo nga linog kagabi nga. Tarantar ang tanan. What if pagtan-aw nimo ni balik ng Ginoo niya na tarantar jud kag samot kung Sige na, wala ka kapangayo og pasaylo. thank you sa kanunay sa Kabuntagon. Kay nga mo ang ministry sa Kabuntagon. Yes. Plus 5 to 8 minutes sa YouTube channel every day. Sa kadlaw, nasa mga 5 to 6, 5 minutes only. Naabot na og 11. Oh, Usahay dili man gud ta makakontrol sa time, pero akong paningkamutan gyud nga dali lang siya, mubo lang siya. Pero sometimes dili gyud ma-control nato ang gusto pud na i-share sa word of God no kay kanang ginapangayo man pud gud namo ang guidance Yes, sa Holy Spirit mapagmatyag, meaning to say, not only sa linog naatay Bible sa Yes. balay, magabasa ta sa Bible sa balay. Mag-ampo. Especially kung basahan na to ang pinadayag, no? Revelation. akong ano ba gabiin ko nga sige ra tagpangandam sa to ang linog drill earthquake drill unsa kaha ang atong pagpangandam sa atong spiritual life. That is very important sa kada adlaw gid nga ato ang pangandaman sa atong kinabuhi. So let us pause for a moment nga kanang makahinuklog ta sa atong kaugalingon. Bitaw no, what if mobalik ang Ginoo? Naaba ka ako diha sa iyahang tiilan, no? So kana jud atong tinguhaon sa matag adlaw, although ayo lang mo pagtan-aw sa amo, we are sharing the word of God, pero mga tao lang pud mi nga makasala. Ato lang yung tutukan kay dili ta mo tutok sa tao, di ba? Even sa mga churches na atong gisakupan, dili ta magtan-aw sa mga pastors, sa mga pari, dili sila ang ato ang tan-awon. Sa mga laymen. Kung dili dito ta sa Ginoo mo tutok tungod kay makasala man jud ang tawo, no? So kung mag sabay-sabay ra ta nga kana gani siya, kana gani si pastor kay mauni mo na. Kana makasala jud ta ana, no? Kay tao man lang pud na sila nga makasala. Atong tinguhaon nga ang ato ang pagpangalagad dito lamang sa Ginoo mas sentro sa matag adlaw. Yes, no, yes, no, yes. Yes. So, wala, kanang, this is just for this moment. Nagpalain ta sa kanunay, so watch and subscribe as always, Ray and Grace Antonio, YouTube channel, sa Kabuntagon nga sayo, mga 5 to 7 minutes, unya, mag-live stream, di po sa mahapon, usapang mag-asawa. Dalagon ang ato makinabuhi. Thank you so much and God bless everyone. Happy weekend. So, magsabot-sabot pa mi karon unsay among buhaton kay murag wa mi ka plano kay napoy mga buluhaton. Kinahanglan yun na ay plano. Pero- Matag pamilya kinahanglan na ay plano. Yes. Kaya kung Pero karon murag wa pa ta ka plano kay kung magbuhat nami mo nga way plano, na mga schedules manggod unya amo pang ginatimbang-timbang pero hopefully nadyo plano. yes. Sige. Di lang mi- Plano nga with the guidance of the Lord. Yes. Sige, this is Ray And Grace Antonio. Antonio. God bless everyone. Thank you so much. God And bless. amping mo ha. Amping mo kanunay and enjoy your weekend. Thank you for watching.